Nagdawat. Loh, kusugay mo didi bay. Kini, katulog na ni. Bibi, tulog na bibi ha. Na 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 na. La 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 la. Sus! Palahubog mo din yung bataan na di. Ridor sa may katapatan eh. Kini, relax ako. Cellphone, ML na yun. ML na ta? Tulog ng bata. Nakapay-reward niya. Single mom. Napatulog na niyang bata, oh. Karon bulabugon ko ni. Marok kay karon ka. Uhaon ko tong motor. Pandaron ko to para makamatang bata. Di gini ka reward to sa tahanan ni. Karon kabalos kay ko anong tawhanan ni sa aba mag-ay na di gina katulog ng bata. Alam mo pukaw gina. Pandaron ko na be. Saba diri. Uy! Saba kay ka ba? Hilak na po ba? Saba kay mo tura ba? Bura-bura pa gid. Anak ka man kay gid bata. Paano yung tawahan na ba? La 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 la, red horse lang ga. Ni. Tulog na pud lagi ni. Tulog na gyud, hilaw naman. Cellphone na pud ko, email na pud ko. Ni. Ranking ba? Star. Pamikil na gini ba? Bali patulog ta bata diri. Takadawat og reward ani. Tuon ko ni be. Kini uyon ko ni. Karon na ka. Bunalan jud ta karon. Ngita mig bikil. Kita ka reward aning style ani. Ungga. Pas na. Kini uyon ko ni be kinsa juga ni. Sakpan lang jud ta karon. Ana. Ini ba? Ay, si Istong dyan ay mga nagbinuang day sa kuha day. Piyaga ditong bura-bura nga motor. Sus, mauday ni ang mga pamaagi para di ko maka single mom. Ani maka rewards ba? Karon. Ay, ikaw na ito, pre? Ikaw, pre ba? Hindi ra balali magpatulog og bata. Nya igo ra ka magpabura-bura sa imong motor dere. Ay pagbuhat. Simple kay anang pagbantas bata. Ay simple. Lisod kay magbantay og bata, magpatulog og bata. Lisod kay magbantay og bata, pre, magpatulog og bata, pre. Buhaton nimong tanan para matulog lang. Dili matulog, pre. Sayon talaga na sa ako, pre. Kay kabantay kong bata sa una. Og sayo nimo. Sige ka patulog, ang reward imo na. Sige. Dili gid lali magbantay bata, kaputi sa bantay bata, mapulihan di ako di makadawat sa reward ani. Simple kay magatiman bata. Ako bitik atiman sa mga manghud sa una. Dali ra kay nila ako Di ako iba tanan be. Bibi. No. Sabi, mang Didi ani. Bahala na, kini ako nihatag kay para mabinom ng bataan eh. Bibiyo. Saan ang bataan nga? Wa na ka ba Didi ani? Saon ko man kani ha? Red horse.
Ay, kini ako painom ni Ridhos kay murag arang-arang nin, patulog ng bataan ni ba? Ako ning palingkod bi. Ay, may bangko. Dito baby kay bibihan bi. Bibi, dito ta bangko bita, dito ta bangko ta. Kabaling bibihan ni sus, apay. Sabi ni kapwa baka nakahi sa yan diaper. Ini bitaan ako kan bi. Na. Sige. Sige, ba ning bata agi uhaw gid ay. Sus, ano ba ni bibihan ni mga pagigpulutan? Sus, kana kaon. Tapat tabi, dili ko ingkod ko bi. Hala, yun sa ni mo akong anak. Bata pa kayo, anak. Ikaw ba? Okay ra ka na? Okay naman, mama mo. Sus, kalaway sa akong baby. Ayan, na magbalik dari ha?